Sa mas naandan guys, mao gihapon nato ang buhaton, ang pag-atiman sa pukot. Papagita mahuman ani guys. Salamat guys kay giduaw ko sa akong amiga nga gwapa. Laing style guys, pagpugong sa mga bato parang dili maanod panahon sa bagat. Atong tan-awon. Hello guys. Pagkakaroon guys, sa mas naandan trabaho gyapon ko aning pukot guys. Ika tulo na ni nga banata guys. Nahuman-human ito sa hinay-hinay. Gipailuban jud nako ni guys, o basin og mahuman ta aning ika-4 ka banata. O hinay-hinay lang pagtrabaho guys. Makalibog jud ning mag-cutting guys, kay labi na kay isig katong may wa jud ni siya bang wa pa ni siya tuhuga guys. Maglabad na putong uan ni. Ato sa ning tuhugon guys kay mag-cutting ko. Gapasalamat ko guys kay bisag na boring ko guys aning panahon na giduaw gyapon ko sa akong amiga. Gilaay po siya sa ilaha guys, so ni duol po diri siya sa bye-bye. Namisita siya diri kanako. Kay matupad niya gilaay po siya sa ilaha na duha nami guys. Mao na gaistorya sa mi kadali diri mi sa may bye-bye. Sa walang pod madugay guys, gibiyaan po na ako si Sik. Or kaming duha din ning lakaw ni guys, ning gawas nami. Kay mangita lagi kog paon, si Japod mangita po siya isog panihapon, so ako nangita pog paon. Gasuot-suot ra ko ani guys. Dili ko da please baybayon agi kay nangita lagi ko og kinsa ni dunggong ni dag paon. Nakita na ko ni guys ang unique nga paagis pagpugong sa bato. Kay kusog man kayo ang bundak sa bawod. Mahadlok po sila nga magawas ang bato. Ilang gi-ideya ingon ani guys, gilugman og mga guod. Mao ni nga halos tanang guod jud ning ilang area guys. Kanhi habog ni nga paril ang ilang gitrabaho ani guys. Sa madugay na daot jud na daog jud siya sa bagat. Napulpog jud guys. So giideya na po nila. Ila na pong ingon ani kay dako kuno kaayo to gasto unya usara ka pamilok na guba ang maong parel, so naka-desisyon ang tag-iya ni guys ngani on good pagtrabaho. Ilang obserbara ni guys og modunar ba ni dugay kay guod man ni guys ato pa ang mga batuan ni ani jud bagtapok ani. Mao ni kanhi guys ang ilahang paril nga mao na ni nabilin. Dako kay sila og gasto ani guys, pero usara lagi sa pagpamilok naguba sa bagyo. Sa akong paglakaw-lakaw guys, sus dunay iro, hadlok yung ko kay aning iro.
Kini lagi magsuot-suot ta og kabayanan guys, di yu kalikayan makaagi yu tagdahang iro. Namaybay lagi ko guys, nangita ko og paon ani mao ni nga nagsuot-suot ra lagi ko. Wa jud na damha guys nga bisag naras daplins bye-bye lami gihapon pagtubo ang mga kapayas niini. Nindot gihapog view aning dapita guys. Bisag taliwas daplins bye-bye. Himsog gihapon ang bunga sa kapayas. Talisalop na jud ng adlaw guys. Anin kamot jud ani nga makitag paon. Galing kay wa jud ko nakita ang mananagat ani guys nga naninda og paon. Aning sindalam ko ani og video guys kay aron di pun makawang ang akong lakaw, daghan po nigtunong. So gikaingon ko na guys, talisalop na ang adlaw, landong-landong na ni. Medyo samaw. Doon na po ilang style sa paril guys. Ang ihang gibuhat lunlun pong bato. Bato ra lunlun guys, wa na gamitig kabilya. O gato makita ani guys ang pantalan. Layo ra ko ani guys, pero ako jung makita ang pantalan. Sa gikayon ko na guys, talisalop ang adlaw. Gitabunan sa mabagang dag-ong. Taas na ko ani og gilakwan guys, nigawas na lang ko sa highway, wa jud ko kita og paon. Tingali unya na ko mga alas 7 gabi ani mangitag paon guys kay natuyok-tuyok na kog bye-bye wa manggihapoy paon. So manugo na lang ko unya ani sa pantalan. Karong alas 7 sa gabi guys kay makakita ra jud ko ani og paon. Padayon ko ani guys ni lakaw. Asindan pod og pangitag view. Na-attract po ko na iyahang gumamila nga yellow guys.
Daghang salamat guys sa inyong pagsilip sa akong video guys. So ako manghinaot nga magpabilin mo sa kanunay sa pag tanaw o pag-share sa among mga video ngadto sa inyong mga kauban. Og ako mayon guys, daghang kayong salamat. Bye bye.